Panagandagan. Hop. Atay, kawan ako, mauna ni Rul. Mauna ni resulta sa sumbagay. Ang kontra, pito isuga. Asa ka to ang kaaway ron. Ako to at nga dire. Tago po dire. Pati ang nando. Higa mo tira isang. Oh, pistiyawan. Malasa di ka na pila dire. Bislandong kayo. Piti ba di ka na pila? Ako ni ate nga daari. May lubi kidandong-landong. Ito kong kontra. Away na ko. Kitaan ko na ni ron. Naaba ka ng diyan. Patay ko ani. Dako na ba itong lawa ko ba? Diari. Tago ko diari rin eh. Kitaan ko diari niya. Ang buat ng pagkakulawan. Ito kaya to. Kaway na ko eh. Agaya ka to diri. Wala na guro to diri ko na. Gawas lang. Atura yang animal. Tuarang buang oh. Kera pakai dilaktan. Purung-purung pa. Hoy. Atay na kitaan ko na. Ako na. Atay. Pisit. Tayo bis baka. Anak katika pun tayo. Agukod pa doon. Tawa na juga kang pasita juga. Tagubuang ka, patyo juga ka. Tay may lagdi ko makita ano na ani tawan na dako maglawas ni patay juga ani niya ba. Tago. Wala diri. Asa ko to? Diri, hoy sagbot. Asa ka tong buang? Asa diri? Tay asa ka tong buang? Tutok tago-tago. Baliw. Asa ka tong buang? Asa ka tong buang? Damn! Oy, jarani ka buang. Tago-tago. Jarani ka dai. Panagandagan ka. Hey! Oh! Hala. Unsam na diha. Wala nagibunog. Hala, gibunog gidi ay. Hoy! Hala, patay na nakakita. Dagan ko. Hala, patay na. Lawa naman ni pulso. Ala, patay na ako itong sundan. Atay kapuyag tubing robing ay paita dyan ay pulis tayo. Tinahan ay. Lah, nanong itong bataa? Problema itong bataa? Nanong itong bataa na itong suga kadagan mo ra magigukod? Waka kita itong laki ning agi sir? Sorry, problema ito. Namay gipatay nga to, gikulata. Mao itong laki ha? Mao ba? Mao din nagdali ito. Atong kukuron. Sir! Pwede puyawa kay patay, patay.
Tagan. Tapang ko ito eh. Namin nagkukunak ng armado. Ayaw, di ba? Asa ka to dapita day? Masinaangat to sir. Ka. Nanasila pa yung mga armado ba? Tagan manakit. Tawin pa yun. Sugam na agad to bata, oy. Di man na tukapsan. Brad, Lagi sir. Ah, pasalaw naan. Agad ko. Guys, sama nung namo ginugo na. Kuyog-kuyog bukod. Mao kini batuhan ng ingon. Sila sir. Ay, man! La patay dong. Sakpan to sa pulis dong. Berangkat na dong. Huwag ka labot, sir. Masuro ko, sir. Sir. Mana mau sir? Diring maon! Para, sir! Maon din na! Maon! Agay, nasamda jud ko da. Guys, Sir, di mo man ang pirang bata. Pamagong kay Bao! Preso ka. Saksi ko ha. Buwag ka saksi ka! Buwag sa saya mo mo! Wan adyo saksi, di na ako mapriso. Tayo na sila tanan, no?